Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa nabiyyuhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, ayyuhal mustami'un wal mujtami'at, ayyuhal mustami'un wal mustami'at wal mujtami'un wal mujtami'at, assalamualaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Paganayron nana yang kaya uras tanu na urasa iya bulawan nag-urasa malaiki pantag sa ikwallah urasa ada malapis nag-urasa ang kapenggunaan tanu sa isalungan amore aya sabab yan na nasumanusia na sukap sividun urasyan na langunon ipagisip sa isalungan amore ipagisir ka so tanday o kaya pagintaw ka o anda ngay nusar sa oras ka. Yutay sabab aso mga ulama na ayaki aluyayran nung nagtigira na alwakto dahabon so tigyan sa oras so mga uungan sa iko mga Amerikano na so tigiran sa oras na bulawan na sumambu so mga ulama na ayamambu ami aluyayran nagtigiran na alwakto hayaton suwat tigyan sa oras nagyuto din sa kawiyag-wiyag. May sababsan nagyang ka iya oras tano'y manton na ayawaraan agyang kuto mafia na sarta yan nagyang kuto marata na ayamambu awaraan o di ikang galbag sa mafia na ayamambu asurang yan na sumangat tao adi galbag sa marata na sumambuso di kang galbaga sa ikusimba sa ikwallah unod sa ikwallah na gusto di kang gulaw-laa sa iku mga paturay o agamatan o agama Islam na pipikiraw manusya ayam mambu asurang yan nagyang kutwa uragis o saitan aman din agyang kaya uragis agyang kaya dunia ayarupaan agyang kaya dunia na punggawi iniyan sa manusya sa iku katag iyan ko karibatan nagugyang kutwa kapakaawatian sa isagyang kutwa mga suguan o Allah naguso mga panduan o Allah sa diing gulalan sa isagyang kutwa pimbarang mga paparahisan agad tembangon nagukabirayron so pangilaylayan o manusia sa ikutanday akapapadalmian sa isagyang kaya niya. Giyotay sabab so agamatan wa agama Islam na katawan tanwa suminggal bakun na kena uba ayay na punan yan na bamadakla lalayon tanwi ni keloy kena uba ayay na punan wa agamatan wa agama Islam na bamadakal aming galbak ka ayay na punan yan na mayto ugait na sabab chay sagyang kutwadakiran karutosa nagudakiran kabukla na adin ang mga tao amiarat tiyayakiran naguadin ang mga tao amiyunod kiran sa taman sa mindakal sumya mag-Islam minggulalan sa isagyang kutwa dakiran karubasa sa ikudiran kapanulong nagudiran kang galbaka sa ikuagamatan o agama Islam. Giti sabab agyang kaya galbaka mapya naknaw bepindakal apa kaawidsi kasugal baka mapya na aya pagkaawidun na mga tao ama pumamili nagumanga tao aanday ni natindus nagyang kaya kaya pakadar pa yusi nasa kano tangkadan iwas kano yung mga tao amya pili nakagiyas kano yung mga tao amya pili na mimbaloy kanwa tindus at tinindus o Allah aasi sagyang kaya dunia na ayaman na tinindus yan agkapakay ay kalimut yan sa ikukapakataling umatanong sa isa along na mo may sabab saya
na ayamnya pikiran na pendiskusan ko sagyang ka iya mapunto ka oras nagyang ka iya kapili sa bulayuka aya sabab yan naswalla na mi aluin yan sa Quran ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim al-akhillau yawma idhim ba'duhum li ba'din adun illal muttaqin. Maka taling umasumangat daw si isa alungan amawri na ande kapag taling umaw no mga tao na umanisa na miya baluy ariduin yan subulayuka yan si isagyang kaya dunia upama kaya bulayuka ka na malaitamo ka na mimbalo yung mariduay ka nuro aya sabab yan na umanisa na aya pumbabanugan yan nagyang kutwa kapakaslang yan sa maliwan nagsiko kakilayayran kakilaya yung mga tao kakilaya tanong si isagyang kutwa kargan umasa nagusok kargan ugdan na aya mambuwa mapumbetad na pumbaloy sa mga tao ang giginaway sa isagyang gaya dunia ang mariduay so kerumai na amay kumakabida agyang kutwa simbayran nagugyang kutwa unutiran sa ikwallah na umanisa na hindi waniyan supdiyan ngiraw siya kaya niya bubaysan sa ikuwan din ni nakakilay niyan sa isagyang kutwa margan at tigihan na kadnanakan na inuwa ka naman na idamang gulaw lakasabab sa ikay mister na ayang kauluga sa ikunara ka jahannam sa asar ka diya kumulog sa ikunara ka jahannam ay mana nagupuon ng yuti mang gulaw la na mimbalo yung umanisa na mamyari duyan so pedin sumambu sa mga wata nang giraw siran amay kamay layran agyang kutwaan din na betadiran makilangkiran agyang kutwa mas sa akidar paaniran na ayam maptiruiran nagtigiran na kadnanami di kaming kapaguluga sa ikunaraka aya ulugang kaun na sa ina o di na aya ulugang kaun na siyama aya sabab yan na ino kami miya didagsi isagyang ka iya dunia kasabab sada kamiran guna na umasa ikuuntong so magaryari na pendidawai na da aande ni nagkaysay sa amakaliwliw sa iku mga tao ang mga muktakin gyutay nagyang kaya katir wallah al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din adu suwatigyan sumbubulayuka di makaptitigranwa di inggiginawa isi isagyang kaya dunia kung kapapadar miran si isagyang kaya dunia napakataling umasiran si isa anungan amore ba'duhum li ba'din adu aso sabad kiran nariduay o sabad ayaw tuwa sabab nagyang kutwa kakilayayran sa ikumargan na umanisa na pumbabanog sa anto na imidawan yan anto na unon imisambagyan sa isagyang kutwa tanto kailot tanto kararas agyang kutwa siksa sab ketong yan aapya ayam yaulog sa ikunara kadihannam na siwata yan nasar kadiyun maulog ayaw at tigwallah adi mariridway sa isa alungan na mauri na illal muttaqin enunta sumanga tao ang mga masanggila sa dusa kipaparatiyaya sa ikwallah nagyan kaya mga tawa kipaparatiyaya sa ikwallah nagyan nan imakapumbubulayuka ande din ikailayayran sa isagyang kutwa kasuldiran sa ikosurga na ande ni na makapia ginawairan nagumakabubulayuka siram piya-piya makang giginawa isiram piya-piya na sopan sutaw ande ni na mutakin na mapendingan-dingan yan agyang kutwa bulayuka yan sa isagyang kaya dunia yang kaya kapili sa bulayuka na ino kailangan nentar sa isolokas matua kangudaan watak aya sabab yan nagupuong ka di makapili sa bulayuka ka nasa din sa mimbulayuka ka nagyuto din mambu kakilayaw sa gyuti paparangayan ka ay mana upama kaya mimbulayuka ka na tikaw mga tikaw napia di ka tikaw na andid ni kay layar ka no makaunot kakiran nayad no magtiro na tira katay so mga tikaw amya ka umasira tiar ka no kakati so mga tikaw nasama no to nasaka ak na ubat tikaw
Seka amauntol na di din kebetulan sabaka amauntol kakagi sabab sa ayay nunutan ka nagwayay nimbulay ka kanat ko. Na yan na mabtero na tigi nakatay sumangat ko. Upama ka seka na ande ni na kena ubah ka padar metan. Na ande ni kaunot kasi ko mga padar metan. Na ayag na mabtero mga tao na o kati iso mga padar metan na pa kau masirap. Kena ubah ayam mabtero nakataya sa mga padarmatan amo uno tekiran siyaki utwa di pendermat kama ka progress umampuan day ni nabay ka na waya uno tingkah na mga papasangi kasuruyan na ayam membuat mabtero na tigiran nakatiis sa mga patron modul na pakauma na seka na ubah patron modul na kira kespen ayam mabtero na patron modul ka apiak na ubah ka patron modul kena ubah ayam mabtero mga tao nakatiis sa mga patron modul na pakauma ayam liron na sida ni utong na ubah patron modul hadi ay na mabtero na tihalangon din ko na upama kasi ikaw no si iku mga suruyan na ayam membuat mabtero nakatiis sa mga suruyan na miya makauma kena ubah ayam mabtero nakatiis sa mga suruyan na liron sida ni utong kena ubah suruyan na naande din ikang gulaw-law to na miya kaprakraks na datar na nan agyang ko to akin ni wasyatan rektanuron o agamantan o agama Islam sa kailangan suka pakapamili sa bulayuka kailangan suka pakapamili sa ginawain nagukailangan suka pakapamili sa inempeda sa isagyang kaya kapapadalang tanong sa isagyang kaya dunia inuto na ayah sabab yan nagyang kutwa kapakapili sa mapia ay nempeda kapakapili sa mapia aginawain nagupuong ka makapili sa mapia aginawain ka na kesindewang kanyan sa isagyang kutwa kapian niya gupuong man ayah mapili ka na marata aginawain nagyang kutwa kaya pakapili ka sa marata aginawain nagkilang kulubang kanyan sa ikukarata yan yuto ande na kapinagila iron so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na naman so din sukya para tiyayaon o mga ansar mga muhajirin na miyag tagusiran sa isayngid a Madina nagyang kutwa kaya taguiran sa isayngid a Madina na ayamiyari sultan yan nakiyasindewan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab siya isagyang kutwa kapiyan yan nakiyaliwanagan yan entire ay nga Madinah dito sa bapaki aluyaw sa Rasulullah na basiran wa nadiran wada'iyan ilallahi biidnihi wasirajam munira sa Rasulullah na basiran pinunutulan sa ayap pinunutulan niyan na sumapya wa nadiran agu pemakaikhtiar sa ayap pekiktaran yan nagyang kutwa marata wada'iyan ilallahi biidnih indulunian suwallah wasirajam munira asu Rasulullah namanya baloy apit terumak amasin dew agya sindewan yan agyang putwa bedad amalikuta kaya sindewan yan mga tao sa isayang da Madina na dirang katawan suagama na kaya sindewan siran sa ikuagama mga tao sa isayang da Madina na mariridu ay siran nakiyasin dewan sirat Islam sa minitap lakagyang kutwa ridu diyang kutwa kapreridu irang sa mimbeloy siran amagariari ang giginawa isa ikwallah ayang karinaw nagyang kutwa ki aluyaw wallah sa isa Quran ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا Diyan ko to akatir wallah na si iyo to ini turun wallah sa iku mga tao si isay ng Madina. Nah, anto na ipitir wallah wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kaptini wa tigwallah sutali wallah sa uban yung blablagi. Kaptini yung suwagama wallah sa uban yung blablagi. Inuto, nagyang kutwaki ano yawn wallah
nakarinaw to sa pagkikat tangkiran wala sa tarutop suwagama kaaniran madaurug su Rasulullah amanga taw si isa inged amanina wala tafarraku wadkuru ni'matallahi alaikum tadmini watigu wallasu limu amir kanu id kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum guani kos kanu na mereriduay kanu fa'allafa baina qulubikum na piyakasat di manami at tigu Allah sa mga puso iyo fa asbahtum bi ni'matihi ihwana samya baluikan mo sabab sa ikulimu wallah amagari-ari adu inggi ginawa antunoto agyang putaki aluyaw wallah na aya sabab paki aluyan yanun na si isagyang kutuwa miyaw na ada panso Islam na mga tawa meriridway pipira ragun na di imbunuay giyang kaya inged amadina na adna pamilyaon adi isiran tebas di isiran di tebas sa taman sa sumiyagid tiaragun sa ayakin itapelakyan na sa ikumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaya dayang tanto madak lamiyatay ron madak lamiyatay ko sabala madak lamiyatay sa iko sabala sabab sa isagyang kutuwa aya betadiran na betad akalilibutangan sirang wahuan asyuportan yang su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mimbalui sekanian amapi abulayu ka apatis mapia abulayu ka anday ni na sport mapia abulayu ka amunot sa ikupanduan o agamatan o agama Islam agu paparatiyaan yan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaya ginaman na sotaw na subulayu ka yan na mapia agu kubube niya na paparatiyaan yan kabanda ka nung mga paparatiyaan api agyang kaya mga kanguda na naigira na mas tumuon o kangudaan subulayo kaya na diswina niya igira na nagtiro no na ina baka nalakawa tigi na ina malalakawa ko kakagiya pasada miya gusulayo ka nagiya kari na sakap kebebayaan yan sa isagyang kutabulayo kaya na inumambu inilutan o agamatan o agama Islam agyang kaya kabubulayo ka kakagiya aya importante sa ikumu'min na makapili sa mapi abudayo ka yan kukunay mapilian na marata abudayo ka marata ay nung beda nagkapakay ambeloy agyang kutwa ka pagintaw niya na marata nagudi mapia sa isagyang kutwa ka papadermian sa isagyang kaya dunia so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya aloy niyan antunay pitiru yan innama mathalul jalis as-salih wal jalis as-su kamat kahamilil misk wa nafihil kir fahamilil miski imma ayyuhdika wa imma tabta'a minhu wa imma an tajid minhu rihan tayyiba wa nafihul kir imma ayyuhrika thiyabak wa imma an tajidu minhu rihan habitha ayat tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aka ibaratan utaw anday nina aya bulayu kayan na mapia agusutaw aya bulayu kayan na marata di pia kasay baratan ng Rasulullah aya tigi na ibarat utaw aya bulayu kayan na marata mapia agusu aya bulayu kayan na marata na datar at tigyan umaawid say kekamutan agusuan de nina nafihul kir ayap tiro na nafihul kir nagyang kutwa pandey sa putang padiwan ang tadi pede sa puta wa ayat ini yang gita-gitaan na apoy diang kutwa tigyan aande ni na maawid say kekamutang na anto na ibetadian adna tigyan na kapsid ka ang kanyan sa isagyang kutway kekamutan yan ako pa kaya katesoy kekamutan na nabaw ko o di napamerpium ko o di at tigyan na ande ni na kebegang kanyanon na ayamana na mapakap kekamutang kanyanon sa tantua mamut aka kebawang kau nagyot tayo ibarat agyang kutwa tao amya kapili sa mapi abulay ko ayang ay kira ayam ya pilih kan agyang kutwa mapi abulay ko na yang maptiru yan raka na sumapia tigil na itu ini upama ka pumaganda ini di ka pumaganda ka marata upama ka curuyan ini di ka curuyan ka kung ka tigil makasuruyan namay ko kan namaya ka mupuno sirang ini sinitir ka sama na itong nalangon mapiap kimusawir ka agyang kutwa mapia bulayo ka nagyot tigil ada tar kuno maawid say kekamutang
agian ko tay ke kamutan na api berkah din maudud nama mutak ke bawarkah kena ubah ande ni aku ngapakan gear ka guna na maudud kan nasusi dan kan hati kita kamu tu mutagi ko tay ke kamutan ni ni utuk sabab ci sagian ko toa kapian yan na sukma na tigian so ande ni na pandi sapu tau na adno tatigin auras abanian din ketotong sung diternekah bamambu diustong ubay ka man sanga di mangwindi nga minus nakatar si kang na lang napkitar si kun napketotong nagyutoy bulay ka amarata adno tong aketotong yan sung diternekah sabano to na si isagyang ko to kapag tagyo agus so bulay ka amarata na din mambu kebiasaan yan engkay no berpira-pira yung kangudaan berpira-pirai ande ni na berhutang berpira-pirai mang udah ayak kia binasan yang napunan sama rata mulai madak agito nabawi mantam ini beruang pagbigian aku pun mak nanti nana pagbigian ni akong kau nanti gini ni pagbigian ni on nanti ginawa nana piag bigianan mambubulay ka yan nana salah kawa kia anto papa anira nasalah kia semua nagyute kia anu yaw Rasulullah sanafiqul khair agyang ko to apan de sa putaw na ayad din ang andin ni kau bayang kaum na di kanyan kau biang habakan yang kebinasay ayam inosna katarsikan kasi isagyang ko to apoy niyang sama tutong agyang ko to ang diternka na ayam ala at tigyan na ayag kebaong kasi isagyang ko to aande ni na panday sa putaw na gyang ko to amaduak na ubah mapiyah ay naman wag yang ko to ba wag yang ko taputaw kira ande ni na tumatag bel ka madang na di makapumus ka tigina miya kasami-sami di ibu na marata ibu bagi yang ako kana ba datar agyang ko tama wi chay ka kamutan aandid ni kasagi diyan raka na api akaw kaya tuwan ni na miya kamut mutagyang ko to ka kebuong kaw nagyuto at tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibarat agyang ko to mapi abulay ka agugyang ko tamarata abulay ka so mapi abulay ka na aya ka ibaratan yan na datar umaawid sagyang ko to ay kakamutan na si mambu si marata abulay ka na datar o ande nina pandai sa putaw ako binasaan kanyan si sagyang ko to betad aka ubay ko so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa amya aluin yan sa isa hadith akat tiruyan agupang niya nanto na ako nilipang nino Rasulullah Allahumma inni a'udhu bika mi yawmi su wa min laylati su wa min sa'ati su wa min sahibi su wa min jari su anto na ito'y maanag yung kutuwa pumang nino Rasulullah ya Allah na mataanasakan na melindung akur ka atigyan sa isko karat taagyan ka iya gawi ay mana na Rasulullah na pelindung sa iko Allah sa iko karata agyan ko to sigid si isagyan ko to mga gawi nagumelindung akur ka atigyan sa iko marata sa iko kagagawi melindung akur ka atigyan sa iko mga oras amarata nagumelindung akur ka atigyan sa iko bulayo ka amarata nagumelindung akur ka atigyan sa iko siringan amarata naman ito anto na uno ni inaluyo Rasulullah paganayron na luminindung sa iko Allah may pantag sa isagyan ko to bulayo ka amarata din yan may bulayo ka kaya sabab yan nakagaya so bulayo ka amarata na igira na kebinasaan kanyan o di na trader kanyan pira-piray mga tawad tiraya duragyan ko to bulayo ka yan kasabab sa iko karata yan so tiritan mo trader nagupuon ande ni nagyot to'y mimbulay ka anak aka napipikirang ka amala suka kebinasa inian reka adi suka keupia inian reka nagupuom man ayam mimbulay ka nagyang ko to amapian nasigus-sigurado din amala aki ugupian reka nagumala ka pekaupian yan reka ngay no naikira ayam bulay ka nagyang ko to mapia bulay ka na api agibu agyang ko to mga musawirian yang ko to mga katiruyan na kebianon aginawang ka nagumapi ang kedgang ko dataro Rasulullah suman so Rasulullah na kanauba namin isuportan yan sa iko mga budayo ka yan ang mga tamok baniyan sirang kaya pamgisa tamok sa kaya pag-islamiran baniyan sirang kaya pamgisa kada to sa kaya pag-islamiran kada na ayabu ay no saryang kirang nagyang ko to mapi apa parangayan
nasukyaw sarakiran o Rasulullah sa isagyang kutama piapa parang ayan na miyay layran aso Rasulullah na mapiyay kipiking giginaway, mapiyay kipiking bubulayo ka, mapiyay katero, mapiyay galabag nagyuti sabab atan tuwa mindakal sa umiyang Islam sa isagyang kutoras kadikern o mga Quraysh awa di ayam yung panumpangiran sa giyang kutwa masa nasusek sa mga Quraysh sa ikaw kapringa sa akiran nagusukap tiuba akiran asay man sa giyang kutwa masaw Rasulullah akin ipanulun niyan sa ikaw Islam na upama kasi isa giyang kaya benda di manto na bandidid na mag-Islam tabiyata naman anto na ano ni kidikiran na sumanga bisayaon na di ipranagan uwan din ni nakibisayaon na mapranag na pagagagansiran sa alungan sa suldo mabubasan na upama kay man bandidid na ba mag-Islam at tingin di ako saan mag-Islam o bagina niya piranong to so andinin na Amir bin Sa'id as-Sa'idi na isa kompleno mga pagtaunian buwan niya gobernador sa isa Himas na pata kompleni lang kay kung mag-gobernador so Sa'id sa isa andinin na Hims kay ko surprise na Umar ibn al-Khattab tigira na tigo umaramya so at hano ko dito yun ang tigira naway saya po tigira na damiron kasuatan na pata apa parangayan yan nasukyan gaw no Umar ibn al-Khattab kay di katawa no Sa'id baru umyakaw masok Sa'id baru umyakaw masok Umar yaki sungan yan tigira na sunguin yung sudah to yun sama na to na upama kasi isagyang kaya Pilipinas na gobernador so Sa'id na president sa Umar na surprise sa Umar amyakaw masa ikudar pa yan na di katawan no Sa'id ay kumakaw mo natigi na kay Sa'id na miya so atra ako nagyang mga pagtaw nga ugid na ad na dinan ra kay kubibay apat dinan ra kakasuat apat ang mga paparangayan ka na iman tuwa tigiyan na betul pagitiruan kira no antunaw no nagyang kay papat na kailangan na masembig kirang sa tubangan nila nasukyan gaw no Sa'id na tigi na way natigu Umar ibn al-Khattab antunaw no nagyang kay pata diniwi kasuat sa ikudato yung antuna ipaganayro natigira na paganayro na diya mi kasuat sa ikudato ami na diya tigiyang pakasambut lumiyo sa ikuan day kapakasimba yang amisa anday ni na waktu subuh na aya kapakaliw niyan na kami at tigiran na may puro alungan nasukyan gaw no Umar ibn al-Khattab nagtigi na hay Sa'id na benare nagtigi na way nagtigi na nung kamamudi pakasambut lumiyo nagtigi na ya Rasul hay Amirul Mu'minin andid nagtigian ni kaumaw subuh na pagimaman ko sila na pagimaman yan sila na kaeman na kualifikasyon sa Islam maka ayan na dito na din yan di ka pagimaman sa ditoan niya naubasi erakatan mi manta kini beguag yang ay perak akasuburnuan aapya su di manta usumabut na dito ke dito ay malay perak nah nagyang ay mabuwa bitatin na ditanwin ng ka na tanto ko masakit kamu to alam na diyang di ka seminara na piyasa isa dil suragwa piyasa isa dil norte na kedoya korona tiga na sepa ako sa ikwallah sa giyang kaiya kapilitan sa uluan ka api aso ipakakin dito ng tuan yun ang tiga amay kapakapamgan sa pira upama tiga kapakapamgan sa pira kapakapailan siya so akate siya so gobernador napakapamgan sa 20,000 antay dir kanurong ko nang giraw kanwa tiga na Islam ano man kang giraw ni wakil Islam giyang yada ko yan yada tiga ni kau mau eleksyon na lang na kandidat napipilaan yun di ka kagiyang pure na nailay ka katigin naknaki ka mag-Islam ako Allahu Akbar Islam ko inuman diptigong piagyang kayab tetin kapyakaw na Rasulullah ma daharat fahisata fil qawmi illa dahara bihim at-ta'un wal awja' allati lam takun fi aslafihim anda tigu Rasulullah kapayag one day ni na mga resik agalabag napayag na wala sa ungos napayag na wala sa panyakit ada bulong yan ang makadiuliw si kumpak ni Allah napiyakaw na Rasulullah nainako na umanisa na niya na ginawa niya
Kira seminar na ada semua dia kailang sang soras. Na upama kaya ini pananawag na tingin na kata pega peditan na api yang ande ni na sodium maapad na tingin na nakawan. Ubabid na idawin may surat tangaranak nakaipang. Upama kaya bid na ini pananawag ay sana kau penang apurpis apurpis na matatang dah. Na upama kaya pitiron harus semua nuro sagian kotoawan. Walay engineer Habib ga pagapdit nun so City. Andin ni kan gaw na tayo na tigin na ada kurun mapad na uba kurun ro atigin milista na naapya sudi mapad na ina kebit kakagi tigin na uba ko mauri naman to na atigo amiral mu'minin benar ya natigo sa adaway benar natigin na yung kamambudi pa kaliw sumabot natigin na hayda to naswat tigin so karumakan na kasakit sa miyatidin nakagiyat tiginap kasakit nadaat tigyan abisaya ami kada kisuka yamiro naguda ami pemasami sa bisaya ami na ayat tiginap kaulawlakan nada anak na tigyan arigraan so karumakan ipanininde na kan sami pitayan nagupaga sa anak nun so kailangan yan ko sulod umabubas sa lungan naguwa ko buat tigyan na makaliw sa isagyan ka mga pagtawang Allahu Akbar gobernador na pobre eno to miya surprise Umar kaayaw na nagyang kaya tutul na kay ko kuan na miya sugat siran na kuan auja crisis ay sa Arabig na ayat taon sa tanon na taon sa maranaw na crisis ugay na sa Arabig na taon na sakit na yun to'y makna niya na auja namin sugat kira na tikuno sada sugu antari ke sugu pengasong sa Amirul Mukminin sa katibangan tanwiran na pangnang paman nakawitan tanwiran sa panabag na sumya sugu na tikuno Umar ibn al-Khattab nistakan sa antawa uno ni priority kailangan nakabagan si Isahims o paman na makakailangan niya luminista agiyang kutuwa mama nakagiya ko bati Amirul Mukminin na ikatalo so Sa'd ibn Amir as-Sa'idi miya kagirawa batigya tigin sudah to yung nagtigin na balaya Amirul Mukminin oy ginan sudah to ami tigin o pa man na sudah to yung na pobre tiguan day ni na susugo niya na tigin na hey Amirul Mukminin ibit sakab puro wallah kasulad umiyakat talulan na daami din maylay ubaadin abel sa ikwalayra ada ba dato to Mukminin nagyuto bigan niyang siran taro sa bigan niyang sira tigin na bigan niya salam na kuni yung kudato yung nabagan yung nagyang ka 1,000 dirham mamukin yung maan sa iko Sa'd natigyan ko karuman yang ay kumakaguraw kami yang aguraw ko sa Sa'd kay kumaylay niya na 1,000 dirham pamagayan nun to Amirul Mukminin miya kaguraw sa miya katanong miya kasugad yung karuman yan tigin na yung kapaguraw ko batiyaban sa mga Muslim natigin na sobrapan sa tiyaban sa mga Muslim natigin na bumiyatay sa Amirul Mukminin natigin na sobrapan sa miyatay sa Amirul Mukminin tigin na ito na miniguraw ka natigin na miya kasulad si ko walay ta sa dunia kati iso 1,000 dirham nasugyan ko nung karuman yan na ito na miya tiro yan tigin na malbud din ka nan awit na akala kanay no tigin nga bagi-bagi ta na pimbagi-bagi ira nagyang kota 1,000 dirham na langon nila ni pamagay so Umar ibn al-Khattab na kanya miyaylay niya nagyang kutwa karon ginigiran na surprise yan wanto na miya butadira na siwan yan sila nadigatawan no dato aso Sa'd na kay ko masambagod to o Sa'd at tiginaway benaranan at tigyan agyang kanan nakwan dia ko pekali sumambut kasama patigyan sada aba akan da bami da bami Bisaya kada mi pemasam yang tigin sa Bisaya kada kikuwa miron nada mana tigin na kesukay nami kada kisukay miron tanto tua ande ni nadeto ami akapi-api no basi sa giya yang mga doktor katan atabiatan nakagawa dug naligatin ami akapag hilux si mamusi bari wasan namya duitra nakagya di maduitra isor ka madang latang nakinwan niya agyanan managyan na naira naro kumadag latang na nagtigyan na ngayon kay pumamagyan hatiad na miya si maano na bariyo sumamaw agusiran mariduay gusto karuman yan natina morkana kwa tigyan o pa kuwa atigyan nagyan kaya karumako naman nagyan ko tapitir niya
Ito. Daw ito makanya. Anto na pitiro agi ang tuwa. Anto na pitiro agi ang tuwa bubayro. Aknap no ba ya bari. Morkana ko ti agi pingu daw lang akarom ako. Ami ang arom makakay minduy si karoman yan. Naruna kan mundin na pemamakin ga. Na morkana ko tigir. Kakagi minduy. Ada kunya na tigin soso ng umapia. Na hindi niyan rak na tigin baga na yung kaya irakan. Na dia kan natigyan na ande ni na bunuh dia kan bunuh nanti ginawa ko na usoy raw madaglataw na iranyan ko kahit na pikir agi ako tabain narkiya aginan man adataran na narko madaglataw nga na ira na adem pena 20% na so 20% na para sa iku kikarergenan para sa iku mga wani seno mga pobre na umanutos sa ulan na ipubgay sa kano anak kekuan yun sama na to da ano paginutulan no deto yun upama kada kekuan yun na ayah sama potong na ayaman akapakapili sa deto amampia na sumambu sumanga taon na milisiran piyapiyah ronoman magdudu sa iko madaglataw kaden man na oras so madaglataw na sirani kuku nanto na ikapakakukum tano na may kay leksyon nandun man na ikapakakukum kay niya puno-puno bulsan kay niya subur no depan mga paniminto sudet na sinimintong kadnatian ka Allahu Akbar nakatinggiraw ka umpiya ka ayam maptiro dato na dia kung ka umpiya ka sabab sakian ka man kada ko penmada to nakian ka umpiya nah nagyo tumambu isabab ama ilay tanwag yung kayab tentino upa makapagilay na ulogin sa krisis na makarulugin tanong si ikupapupubri at hindi makrisis at tawayay mawatam sa eleksyon na makangirong-irong din sa mga dito at tigyan na kataya kami apat kami na nainuat tigyan maubatan ron perampay na nanto na ini bagi kami ngasan sa 10,000 nakagiya 5 kami na wati ginuba kami rong perampay nakatatap ni beban-bebannya dito saka sama no to nasaragun pernah kumiyang kasasubur no nang giraw ka api mali na ya dito amarata kainuman ayap kedatos umadak lataw nas giyang ko to amarata kiran kasabab sa ayam marata na sumadak lataw no sama na maratatan nakagi maratatan na kailangan na makasiling tetin may laitan wag yang ayab tetin kau pa mga pangiraw tanong student okay, nadatano mong gulaw na di tanong makapili sa datutan nagyuto so Islam na ayap pagaganay a qualification at kapakayang ada to nagyang ko to mga pengusiat sa masjid ilay niyo ko nagyang ang mga masjid baad na mayor baad na kagawan baad na kunsiya na di makapangusiat at yan ang sakon sa kunsiya niyo hindi kailangan auto sa kunsiya na mataan kasi ayah din imam ide kad naketong nakatabi tada to apiaso asyhadu an la ilaha illallah na dinyan ke perfect makagya sabab sa dinyan murais nawayay pag-isya kau nagyang kayaira na mapindigide niya kakagya enyan murais yito tiga giyang ko tuwa sa Umar ibn al-Khattab kagya ko masambag ito Sa'ad bin Amir tiginan na miyang giyo susambag udat to iyo natigilan na way natigilan na anto na unon miyaso at kanu sa ikudat to iyo natigilan na way miyaso at kamirun nuto sama nuto na ayab sa dinian mit kubalaga na kagiyada dinian di ka sirbisiwan sa ikaruman niya kena uba suman sudah tu nada karata yang na dinian sirbisiwan sa ikaruman niya kasu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ya apa dulu na sumsu Rasulullah na seil sawata maitu ito mga wata na maitu na upamakasir kata na kielnya akan ubah pagirguda tu aku kepak ayat kielnya suata yang hati di tiap pasangan si karumannya amaika peninindaan na kiel pun nah gitu sudah tu nak kailangan nakaugupan yan so karumannya anto na tiguan din na Amirul Mu'minin ikadua ada ni kasuatan sa ikudat tu yun ikadua sana tu nagyutay paginayro natigilan na ayay ikadua at tigilan na dami kasuatan sa isagyang kaiyadat tu amin na sa iya tigilan sa ikupito gawi ya
na ayat tigian abtadian ase ko saulan na ayat tigian abtadian na kesalak ase ko salungan na didin pakali mana na se ko salungan na di kun pakali paman na adna salungan abki senggaya di pakali wagi yang ko tuaso amirul mukminin na sokyan go o amirul mukminin natigina benar natigina wa natigina ino tumang natigina haidatu nadatigian abisaya ami nadepnan dijarnakan amadakan naigira tigian ande ini namia lengan subsulut tenak naik sunga kang si isagiang kanan akap pegat tubang aku si ku mga tao kanay mana naik pegupi sinak na kaidaan dijarnak na tigina amadakan na pipi anakan na uriano kapipi iyak nun na mabubas sa alungan na nanayaw ko na uwat tigian umamara na guwag kubo makaling na uwat tigian umamara sa sunod umabubas sa alungan na makakakad na kung sa wala la hawla wala quwwata illa billah so kian gaw no amirul mukminin nagtigian na miyan nagyo sudah tuyo nagtigian na way nagtigian na antong na ibitanyuro nagtigian na miyan suat kamera nagtigip man no amirul mukminin na antong na ikatalwa daniron kasuatan na ayap manaminis miyatiro agyang ko to mga tao nagtigilan ay katalwa damiron kasuatan na si ko mga kagagawi na anday kapakapunian sa isa masjid ang kapagimaman niyang sa mga tao na maling si isawalay na urian o kapakauman yan si isawalay na apian katutukan na di kanyang paliwan mapasang mo tumabu ugay na katesong bidak niya na gusto mga datutan sa kaniyan nauman waktu na yairan ni ma nakatisa man ito mabu nanto na apna itundog ko sa walaira ada waktu na ini dangompan maaluy sa isa masigit at ibisubo yang sa isa na dangom tiro ay datok na giya teka doon napipikiran kam na sunggaw kakagiyahan yan mapakapagi sinak ikaw to amya kesalakat ayat na misaksiw na utasib yun sa miyang gulaw na amya katal ulan nanti na din kabiyagi sa apoy so walayram kari na sa pang ng kanira nakagiya ko na kwan aluin to o mga taon na miya kagiraw kung so amirul mukminin tigil na benararya nagtigil na way nagtigil na inong kasiran mambudik plewi sa iko kapakasimbayang sa isa na aya ko na inisambag usaan nagtigil na hay amirul mukminin so at tigil so solad umabubas sa anungan na serbisi wakang tirang solad umabubas sa anungan sa taman at tigil sa kilabitang pangkataman sa kasulad ugagawiin na serbisi wakang tirang kakagitaman sa iko kasimbayang niron sa isa na hindi na nga inyan sila na andin na tigil ikapasadod to ng biling ako sa walay na di ako makipumisita kaya sabab yan at tingin nagyamambu at kaya pakaumak no to sa walay nagyutumambu ipsirbisiwa kan sa ikukadnanakan sa taman sa di mo masusunod la hawla wala quwwata illa billah ipsirbisiw niyan sa ikukadnan niyan sa manutoy pinambayang yan sa sunnah kakagiyang mga detusiran na mga lay parateya mga detusiran na di siran manambayang sa iku mga kagagawi so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada datu one day ni na mga Muslim sa isagyang kutwa masak na ayabetadian na kesanak asyambayang sa sunnah na ketamatian sa Quran na ipuun sa paganay agawi niya ikapagapasadian na gira ipupuasa iti paratiyairan niya kalala iparatiyay na sa kung mga kagagawin na bubaluin nila ng tosimba piyaso mga dato na inubos di ka pumisita ikakagigito na ubadatar sa isagyang kaya mga dato katanoy man itong gira amadaklang apo palagi kau pamangka dato sa isa banuing dato sa isa ande ini na marawi dato sa isa giraw na di kumakadya marawi kasi kumakadya ligid o di na sa kumakadya kagayan o di na sa isa Manila kapilagwi sa uidakan at tigil na kumading ka sa kwan kumading ka tigil sa ingat na namun na awidakan na ande ini na miyapo sa inga adi niyang katawan na piyaga pala niyang sa awidakan ngayon nakatigil naman na tumaso hampin na ayadiran litero na imanton na pamakakibaya ano na makipangungurip na kurkan anto na ikapangungurip
bisa ya umadak latak na ina ko nang udah-ulang nga udah-ulang ay ginakuan na piyaso wata udah to na namailay kanya napiyakan niya katawin nandito na matagyan wata nga ukaparo na perumpakangan niya benar-benar tanya no coba pagi desa terhati na bendi ni magda dia ngayak wah kata tumitin di sakar saja bahkan yang dingin nih mungkin na mau masuk eleksi na mau watak na sisingangan niya dia kilala ko nga nah gitu ande ni nakabibina sa agyan kayap tetin nah tigo amiril mu'minin aanto na ikapat kakagya patot to ada niyo kasuatan sa ikuda to yun natigiran na hay dato hay amiril mu'minin na igira tigyan na kesalak pagkasalak at tigyan ay ipag-uunto dami sudah to amin o di namin didar pa yung kedaan sa tanong na bubudi pangyaga Allahu Akbar na so kaya nagaw no ante ni na amiril mu'minin na miya kagirawa mapasama mo at dato na may kabubudi pangyaga na isi na miya karagiragin tiguan din ni na amiril mu'minin na tigyan na benar na tigyan na way na tigyan na no kamabut kada isa tanong na tigyan na ya amiril mu'minin siya tigyan ko dakapan kapal Islam nang bagilay na umbata amat takwa kasasaksian akan sumyag Islam at piarat dayan yan sa Rasulullah ayakaran yan na sa Khubayb ibn Adi kagiyat tigyan na dakapan umanga kaper kumanga Quraish na siulairan so tiritan wa binitairan na kagiyat tigyan na susulaniran na diiran tero na isang kwapaka so la ilaha illallah Agus Muhammad Rasulullah na daniyan dinatigiyan sangkupan na pagilay na natigiyan na kaya putulairan si isagiyan kaya sabala iniyan na uriyan daniyan nun kisangkupan na pagilay na kampanatigiyan adiran ka pangarada si iku mga sapo kubi isiyang na siya tigiyan sa orasuto na dakupan pag-Islam na suwat tigiyan so kaya pag-Islamakan na higira tigiyan at titimut-timo sa mga pagtawakan na kutusan na kanatigiyan ada tarnuto so patitimut-timo iron umangat tao apda kurun na makato sana nagtigyan nagukat tadmanakan aande ni na udiyak kurila iwan na ubarakan beden mesa sa isa anungan amawri ada akan katabang sa iku Khubayb ibn Adi na ande tigyan ay kapikirak nun nakada na kusatan nun nagito di kuiran mapamagagaw Allahu Akbar so amiril mu'minin miya kay sa alungan na plalakaw sila na muso karuman niya sila na pamana plalakaw sila so kung so kaplalakawiran na adnab niya ilayran na minibagwating ama ito na adnab kayo guno amiril mu'minin na di maragu na so kaya nagaw no amiril mu'minin na tigini karuman niya na masik kay lenta na inilayran na miyang mayran na mama aante ni na tumatapad na tigyan na tigo amiril mu'minin na ino kano ay nagtigyan na gupang kami siya tigyan sumiyong kasama patigyan sa inig tapasakan si iso karumak at tigyan na pambawata kau ba kano-kano na uba ka pa na bang yudato kakagya sa konsudato na miyan gamya malagyo sama nito natin yung biskato ano ba nga ipagistorya niyan ng yuto yuto sa amiril mu'minin nagtigyan ko na ito na yung masuswa o karumak nagtigyan na katayaw aanday ni na di maragu kamagaan bawata namya kagiraw kung sa amiril mu'minin o karuman niya na tigyan ko na malingtang gagaan nagusiran baling gagaan na kuminwa sa amiril mu'minin sa mga arena nagtigyan ko karuman niya na pwindeng kaagyan ka na nakarumay yaki anak nakagyan ko na anday ni nakapwindeyan ni karuman niya na ayam mambuwa siwa o amiril mu'minin ni na umakabawat agyan ko to karuma agyan ko to mama ada niyan nun din pakikapten agudan niyan pakitayong isi-isa agyan ko to karuma agyan ko to mama kaskanyan ni miserbisyo nakagyan ko na makabawat ta so anday ni na karuma agyan ko to mama namiyap kagiraw kun mo si karuman niya namiyap kabawat agyan ko to niyan pendeyan namiyap kagiraw kun mambuso amiril mu'minin na hati ya tigyan kun soroti ang ini paninideen amya lutudin nakagya ko ng panganatan ng amiril mu'minin na damakat tigir agyang ko to mama namya kagiraw antawa akabs antawa tigin ingaran ka mata na tigin sa kapur wallah kabaan din ka tigin kaya nawanit pan
udi namanya kasubra pensi ko Amirul Mukminin nakagiya ko tiruunun o Amirul Mukminin sekalian namanya kagurau agian ko to mama samia tak kidia nagtigina so Amirul Mukminin na tanto amana igagaw na ayam mambu miyatiro Amirul Mukminin nagtigina na panalamat kasi iko wallah agusi karumangka kamata nagtigina si karumangka na miyakan doktoron miyakan penderon na so karumau Amirul Mukminin na ayam mambu tigina miyakan to sa ikong panganan kaniyan sa ikong paganay at kaya para kagawat tayan na ayam miyakan to na so Amirul Mukminin dito to so Amirul Mukminin na miyakay sap na anuman na palalakaw sa ikong mga kagagawi tiyon dugo Syrian na maawit sa panganan katigi na hey Amirul Mukminin na nga ng pagwita natigi na ro sa giyang kutuwa walay at tiurug siram na desiram din makagabi na nakagiya ko naman gagiyang kutuwa siram natigi na sa kami pakawidang kam ay ini sembag o Amirul Mukminin na ngayon matigiyan ka ba may kamakawmata sa ano nga namuri na kay sembag amay kay sila ko inuwa kang siram daan din na masyapa Allahu Akbar di magano yan so Amirul Mukminin sa Makkah pagilta na Makkah gugiya Madinah ini siya uninong kanya di gulaw la natigyan na ubabadin adin Amir pang asat tay mambu unta apsung si isagyang kaya pagiltan ang Makkah gugiya Madinah asak ni kapapantagan na dito na may isira kang sa aluman na mori na si isagyang na masatan na iman to tanto ko mapasa gitu ayah sabab putong nakagiyasiran namin bubulay o kakipaparateyan na miyanda usiran o Rasulullah na minipamangda o iran mambuagiyang ko takapi aparangay yute kapia agiyang ko takapagin bulay ko sa mapia ayap ke resultanian na mapia agiyang ko to ande nila di niyan raka di mimbi at siya ko kang bulay pa yun so andini na agamatan o agama Islam na piyaki siya piyanana enon yang pagisiyapan kakagiya sabab sa sumomen na igira ayam ini pagpadayan nagyang kutwa marata na di mambudi imberu yagyang kutwa garbakian na marata upama kadato ka na ayam mambu amini pagpadaan na tikawa dato namin balik ano alang untikam kaya may pengdaw niyan rana tinangatema na reso ka liquidity giya banyan na kami pengdaw imapya nagupun ayam ipagpeda na mapia dato na ayam mambu magtiru yan ka nagyang kota mapia datar o Amirul Mukminin Agustusan bin Amir alangun siran mapia amin budayo ka na sagyang kota kiyay na yaw Amirul Mukminin sa mapia budayo ka Susan na ayan yan inappointed a gobernador sa Isakimus na miyagdam mambuuan day ni na Amirul Mukminin nagyang kota kapian niya kagya ko na masumbang utusan namanya kagiraw sa Amirul Mukminin miyan giyo susubang dato in nagtigirang kunaway na ayam yang gulaw-law Amirul Mukminin na miya tatakalo iyan sa miya kaguraw anto na miya tiro yan sa benarat tigiyan miya baluy so Amirul Mukminin miya kakwa mambusa dato iyan apya kapangun dato iyan si isagyang kaiyakimas asak kanyan mambu na Amirul Mukminin niya kasubo so Amirul Mukminin sa detarian Amirul Mukminin yuto kapia one day ni nama pia bulayo ka naikirap man na eminin bulayo ka kanagiyang kuta marata na ayaw si isa alungan na mori na mipsin dito tutang sa ayam maptero yan na inwa ka na min bulayo ka siya kini awda ka na tigin min bulayo ka na diya ka na mapanggulaw la agyang kaya detar amyang gulaw la makapsin dito sa ano nga na mauri umanisa na may pisinditian ay magtiruyan na inaon udah ka na may pagunutag yan kung tabulay ka na suruyan na ba ako buluya suruyan nakagya ba akong dinatigil minik pagpada nakatiya lang kami ba naraka udah ka na tigil may pagpada siyang dini na akiuto amya teka-teka na ba ako buluya teka nakagiyat tigyan abakan din minipagpada nakatiyan makapendegulo na kami siko naraka bata dilabaw sumanusia asudinian kang gelba kasi isagyang kutama piyanaan na sumasartaw na pumbinasaw na sumasartaw na pumbinasaw na igira na punggabay siko datarian amanusia
Dia mana yang kaya syaitan. Nak kena ubaya buat syaitan nak tadi kelai. Nanti ke beberapa binasa angin, nak beberapa binasa. Kira aku nak so syaitan aku nak buka pungkungnya, nak kira gagawi. Ayah perkabinasan nak so syaitan na manusia. Nagyang kuto syaitan na manusia na sabab sa giyang kutong aanday ni nakagagawi aun o syaitan adip kailay na mangungusubo giyang kuto paparangayan yan nagugiyang kuto adat yan. Nagirawan din yan kakontrol sa watiro yan. Bago mga tiro nagitip-tiro na singap kailay sa langit. Agiyang kuto katiro yan ang hongkin. Na upama kaya paganuyang kanagiyang kuto akwan mapia nas kanya na lawan niya na mapia. Na waya paganuyang kanagiyang kuto kabuntugan na tanto kumapuro ikabuntugan. Waya paganuyang kanagiyang kuto tatamu kana daw niya natatamu. Nah, kasabot si sagiyang kuto aya maawidun na sosaitan. Adini ang katawan na suman sosaitan na riduitan. Na kagiriduitan na pipikiran kaso ka penggerbek kana perasan sosaitan. Na managiyang kuto katiru Allah sa isa Quran. Sisa suratul Anfal. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idh zayyana lahumus syaitanu a'malahum faqala la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarul lakum falamma tara'atil fi'atani nakasa ala aqibai فقال إني بارئ منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله رب العالمين. Dia kaya ayat nasi iya ini turun seikuke tidak wasa Badr. Nah, Ghazwat Badr Kubra. Ayam yang gulaulan na kagia udah sirampan maat tidawa na piangurianan iblis mga syaitan piangurianan niran so mga kapir o mga Quraysh ati atau kanu kati di kanu nakitaban upama tigiran nagtiban kanu aya kadakliw na kukumasang ibu na tidawa yun na sobra bintalu gatos ay sama nuto na isa niya panutul na aya kadaklo mga kapir na siyaw gatos ang 50 malalawi sa sanggibu kadaklira na aya kadaklo mga muslim na talo gatos ang 10 agu 7 ato kanu tigira tigu iblis adi kanu tiban sama nuto naguwiran pagunian pangunduyo so mga kapir ko mga Quraysh nakagiyo pa mamamuka pagidayan natin na pure di silang pangataban kapag daw ang kakun ni talo gatos ang 10 agu 7 na aya birsos yan nakukumasan ibu pagkatuwa sa isa diyang kutamasan na aya kadakal o kuda o mga kapir na namagatos na namapulo sa iku mga muslim ay arab niran na namagatos na namapulo arab ng mga muslim na nakatiyan di ba na iwan na pelas pipilasang kiran o saitan so andin nagalbukiran namiya ka ato sila at tigila na purin na ditanong tiban kakagiya so saitan na kwa giyang kutuwak dairang pagkapakatido nagupamang ni Rasulullah sa tabang sa iku Allah na piya na banganwa piya kipa na banganwa lasang gibu mga malaikat ada na makiptidawa to yun to ikat tidawa ako miya petedin sa gumaan sa mga malaikat yun to ikat tidawa mi adin kaandin na sunso mga malaikat na miya kiptidawa kaso mga pedakat tidawa na iya sagiga na pagkataling umaso mga malaikat na kumanan sa kadakal sa mga muslim sa kesabapan sa pagkalag sa mga ridue hugay na sa isagyang kotoras na miyakit tidawa din sa mga malaikat kakagia aya pang 5 Rasulullah ng tigil na haykad na namina pakataba na kaming kasagyang kaya masa kau di kaming katigin pakataba na di kaming kapakataba na din na berkami maratyaya mana namiya kailangan ng Rasulullah so taba nangutay na luyo Allah sa isa Quran na tigil na idtastagithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin sanggibu mga malaikat kay kumakataling masusanggibu mga malaikat na mimbelo ya sa mga muslim agus sa mga malaikat niya kapagumana kasuli magatusun na kumiya din sa katampar sa kawanan na suli magatusun na kumiya din sa katampar sa diwag na si isalo na sa mga muslim na mimbelo siran asang gibu agut talugatos ang 10 ang 7 na so kaya ilayaw ng iblis
niya labi atigi na niya sa Quran nagyute piyak ito kawan wallah sa isa Quran wa id zayyana lahumus syaitanu a'malahum guwaniya tigwalla na piperasang kiran o syaitan sa mga galabakiran dito sa mga kapir pitiro yang kirang faqala la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarul lakum pitiro yang kirang nagyang kunta pitiro kirang no syaitan din nagyabarkan makataban iman to di ganun tiban falamma tara'atil fi'atani nagwaniya tigyan guwani din amay lay o syaitan su dua lumpok sa lumpok sa katampar sa kawanan alimagatos na sa lumpok sa katampar sa diwang alimagatos ang mga malaika nakasaala akibay nalini ko diya na baru kanya anto na ititiro yan inni bari minkum sa kanaan niya sa Qur'an inni akhafullah rabbil alamin sa kanatigo syaitan na ipukalkakan sa walakan ng umakali say kung sa ano nga namuri na amay kaanday ni na pumakanara ka sa mga tao na ayap teron anday ni na saitan na tingin na sa kanang niya sa Qur'an di ang Qur'an upad anday man ay piarate ako niyo kanang basak nito gan anday man ay nainunutan ako niyo ada ni unutis wallah na ang niya sa Qur'an matigin dia Qur'an din tafsir sa sabin sa miyang bululan batan umi pagpada sa saitan ini kapag ipagang niya siya na ginawa niyan na ayap karinaw na sidin sa Qur'an na ayat pitir yan na inni bari minkum sa kanang niya sa Qur'an inni akhafullah rabbil alamin sa kanay kelkakan sola kadnan umaka din sa manuto namiyangiyas kuminias so ande ni na saitan sa isagyang kutoras akyag daman yan sa iku mga muslim agusot tabang kiran wallah sabot sa isagyang kutakip kelkan yan sa iku wallah sa katanumang nakagiyaginan bes ipaparangayan o anday ni na saitan na kailangan na makaangyas tanurun sa iku mga galabagyan sa ayam mambuang penggulaw na ang tanong na angyas tanong sa iku galabag o mga saitan sa ayam bubalugan tanong na sumapi adi tanong ipagpada sumapi adi tanong yung ginawain kau ba di kalu-kalu na ikalimutan o wallah na makasulat tanong sa iku surga yan ko kapumatay tanong wa akulu matas maun wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim.